Nipasalig ang Malacañang nga malinawon ang kasaulugan sa Black Nazarene karong adlaw. Butyag ni Presidential Spokesman Edwin Lashelda nga nagdeploy na og mga sakop ang Philippine National Police ug ang Metro Manila Development Authority. Dugang ni Lashelda nga aduna sab health station sa ruta sa prosesyon. As of alas 7 ganinang buntag, naabot na sa 1.2 milyon ka mga tao ang naa sa Quirino Grandstand, samtang 800,000 ka mga individual ang naghulat sa pag-abot sa imahe sa Nazareno sa Quiapo Church. Nag-deploy na sab ang Red Cross ug mga personnel nga naka-station sa ruta sa prosesyon. Aduna sa rescue vehicles, lakip na mga ambulansya, bangka sa may Pasig River ug usa ka fire truck ug rescue truck. Samtang sa Cagayan de Oro, gilauman nga mas modoble pa ang katawhan nga musunod sa prosesyon karong adlaw. Gipangandaman kini sa Cagayan de Oro City Police Office, Roads and Traffic Administration ug City Disaster Risk Reduction Management. Giingong adunay 600 ka mga pulis ang gikatagdang mubantay sa prosesyon sa Cagayan de Oro.